Sa ngalan sa Mahal ng Anak o sa Espiritu Santo, ang grasya sa atong Ginoong Kristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Mga igsoon, mayong buntag kaninyong tanan. Upan ni Monsignor Roger, Father Ayan, Father Joel, Father Alex, so Father Marlon, ato karon nga sa ulugon kamalipayon ang atong santos nga misa, ato kining ihatag pasalamat sa Ginoo sa tanan nga mga grasya nga atong nadawat. O karon maandam kita sa pagsaulog natong santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nakasala kanimo, nakala sa imong kaayo, Ginoo, kahaloy kami. Katitaan, kugmao kaloy, kami nga nakapag
abot sa kaluwasan. Kristo, o Kristo, kaloy kami. Kasing-kasing ama inusulon, ayaw kinuhi sa likway. Kaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Dios, himaya sa kahitasan, dahil sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Diyos Amahan, makagagahom sa tanan, kasimba kami kanimo, kapasalamat kami kanimo, nagatay kami kanimo tungod sa imo himaya. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya sa kahitasan. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa amahan, Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, nagawagtan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nakalingkod sa to, sa amahan, dawat at amo pag-amo. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa kahitasan. Ikaw lamang asatos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang nabinghalan, O Hesu Kristo. Sa Espiritu Santo, sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Amahan, pinaagi sa pagsugot ni Jesu-Kristo imong anak ug sulugon, imong gibangon ang usa ka kalibutan nga napukan, palingkawasa kami sa sala, ug dada kami nga nasa kalipay nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak,
nga puhiw karyoban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahagturan. Kinutlo gikan sa basahol ni Propeta Zacarias. Pagmaya pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Moanhi kanimo ang imong hari, moanhi nga madaugon o mapausanon nga magkabayog asno, sanati nga asno. Ipahilayo niya sa Ephraim ang karwahe, ug sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Baliw niya ang mga pana, ug hatagag pakigdait ang kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan, sukad sa suba sa Euphrates, ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Daygon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Ibayaw ko ikaw, O Dios ug hari ko, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Matag adlaw daygon ko ikaw, ug himayaon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Papasalamata kanimo, O Ginoo, ang tanan mong mga buhat, ug padayga kanimo ang imong buotang mga alagad. Pahisguta sila bahin sa himaya, sa imong gingharian ug pasultia sila mahitungod sa imong gahom.
Ang Ginoo matinumanon diha sa tanan niyang mga pulong. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo nagapabangon sa tanan nga napukan. Ug nagapatindog sa tanan nga nangalipay. Daigon ko ang imong ngalan sa kahangturan, akong hari ug akong Dios. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Wala na kamo magkinabuhi nga minanduan sa tawhanong kinaiya kundili sa espiritu. Kung tinuod man o galing nga ang espiritu sa Dios anaa na sa inyong kasing-kasing. Kadtong walay espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Kung nagpuyo sa inyong kasing-kasing ang Espiritu sa Dios nga nagbanhaw kang Hesus, siya nga nagbanhaw kang Kristo, muhatag usab og kinabuhi sa inyong mga lawas, pinaagi sa iyang Espiritu nga anaa kaninyo. Busa, mga igsuon, aduna kitay katungdanan, apan dili sa pagkinabuhi, sumala sa tawhanong kinaiya. Kung magkinabuhi kamo, minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayud kamo. Apan, kung pinaagi sa Espiritu, patyon ninyo ang tawhanong binuhatan, mabuhi gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kay gipadayag mo man ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon.
Oo, Amahan, natuman kini kay maumay imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak, gawas sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan, gawas sa anak, ug kadtong mga tao nga buot sa anak nga makaila sa Amahan. Umari kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibugatan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong ihatag kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Monsignor Roger, Father Ayan, Father Joel, Father Alex, o Father Marlon, o kaninyong tanan nga maigsoon ko diyan ni Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Kumusta man mo? Sa ato ang kasinatian, kung pangumustahon ta o mangumusta ta sa atong isig katao, ang kasagaran nga atong mabati nga tubag, mo sa nang nabati nato karon. Di ba? Simple ra kay tagtubag, bobo ra kay tagtubag. Kumusta man ka? Okay ra uban sa mapahiyumon nga panagway. Kay nagmapasalamaton nga gipangumusta. Kita, kadaghan na ta kasinati nga gipangumusta ta. Usay atong tubag, mausad. Kasagaran ang atong itubag, okay ra. O niya, pero nagkatawa, nagpahiyom, kay nalipay. Pero sa kamatuoran ba ya, sa realidad ba, likod sa maong tubag nga okay ra, o sa mapahiyumon nga panagway, kay nagpasalamat nga gipangumusta, nagpahipi baya usahay usab ang kalkapoy kabugat sa gipas-an sa panaw sa maong tao sa iyang kinabuhi dinhi sa kalibutan. Tinoo dili. Dag unsa man ang nakahatag natog kabugat nga atong gipas-an sa itong panaw sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Usa may una, problema, pagsulay, kalisdanan, kasakitan. Ngaw way kahumanan, way kapagkaputol, mahuman sa problema nga usa, naa na say dugang panglain nga problema. Nga daw mahatud ta ngadto sa dakong kahadlok o kabalaka sa unsay umaabot ug unsay mahitabo sa ugma. Dag ikaduha, usa may nakapabugat nga karga sa atong panaw sa kinabuhi matag adlaw paingon sa kaluwasan. Ang sala. Doon na bitatoy kausa nagpakumpisal ko nga 40 na katuig wa siya kakumpisal, tiguang na. Pag magpangumpisal, ako yung nabati ang yang lahom kayong panghupaw. Hay, salamat Ginoo. Gaan-gaan na gyud ang akong gibati. Ang maong mga pulong sa maong tiguang, dayag kaayong nagtugan nga ang sala nakahatag usag kabugat sa ato ang panaw sa kinabuhi, kay kini makahasol man sa atong tanlag o sa ato ang kasing-kasing. Nindot kaayo ang atong ibanghilyo karon, ang katapusang bahing sa ibanghilyo.
kanato nga tinuod pangumustahon mo tubag tag okay ra uban sa panagway nga mapahiyumon nga naaday nagpahipi nga daghang kabugat nga gipas-an sa kinabuhi pagkanindot sa ebanghelyo karon kay maghatag nato og kadasig og lahutay sa pagpadayon taliwala nining tanan sa may kiingon ni Kristo diha sa dayong katapusang bahin sa atong ebanghelyo alang kanatong mga gibugatan alang kanatong mga gikapuyan umari kamo kanako duol kamo kanako kamong gikapuyan o gibugatan sa inyong gipas-an kay papahulayon ko kamo. Nanbusa ang Ginoo gayud may atong duolon. Dili ta magpatunto nga ang kalibutan ug iya sa kalibutan ang atong pagaduolon ug ato lang nga kanaganing talikdan ang Dios sa panahon nga kita nabugatan pag-ayo sa atong mga problema mga pagsulay nga nasinati. Tinuod ang iya sa kalibutan, daw makahatag natog kahupayan o katagbawan, apan kining tanan, lumalabay lamang. Dunay uban sa atong kasinatian moingon kung naay problema laom og dagko kayong pagsulay. Gibugatan na pag-ayo moingon, iinom lang na, mawala ra na. Lakaw pag kuan lang lingaw-lingaw aron mawala ng imuhang kalaay, mawala, malimtan nimo. Pero human sa kahubog, human sa lingaw-lingaw, ang kuyaw mas nabugat o nadungagan ang maong problema o pagsulay. Timan-an yun nato sa atong mga problema pagsulay kalisdanan o kabugat sa kinabuhi, ang iya sa kalibutan, nga mga paghupay ni ini o pagtagbaw ni ini lumalabay gayud ang tanan busa ngadto gayud sa Dios kita muduol kay ngano kay sa tinuod ang Ginoo gayud ang makahatag natog tiunay og hingpit nga kahupayan sa atong kinabuhi. Unsa man kabugat ang karga nga ato ang gipas-an. Dios hingpit makapahupay niini. Tinuod dili wag tangon sa Dios diha ang atong mga bugat nga karga. Pero nakangindot kay diha og uban kaniya apil siya pagpas-an sa karga nga atong gipas-an. Iya hatang nga tabangan ug iya tang lig-onon aron makasugakod kalahutay ta sa maong karga nga bugat nga atong masinati nga gipas-an. Kung naa ang Dios, bisan pa unsa ka bugat ug kalisod ang atong pagsulay og mga problema, makaya nato kay tabangan ta sa Dios ug lig-onon ta sa ato ang Dios. Ikaduha, kano Dios man ang atong pagaduolon? Kay diha sa ato ang bisan unsa nga kasalanan, kadako o kabugat o kadaghan niini, ang tinuod o matuod nga makahatag natog tiunay o hingpit nga kapasayloan sa sala, mao ang atong Ginoo. Unsa man kadaghan, unsa man kadagko sa sala sa tao, kung ang tao mo duol sa Dios, mangayo og pasaylo, pasayloon gayud sa Dios, ug mahupay ang kabugat sa kahasol, sa tanlag o sa kasing-kasing. Munang nindot kaayong atong ebanghelyo karon, kaysa atong panaw dinhigod sa kalibutan, matag karon og unya makasinati ta og mga kabugat. Usa duulo nato ang Dios. How?
Una nga lakang pagsugod pagduol sa Dios nga atong pagabuhaton mao gayud ang atong pagpaminaw kaniya. Pagpaminaw sa atong Ginoo nga nagpasabot, dili lang kay dunggo nato ang yang mga pulong, kundili mao gayud ang pag-abli sa ato ang kasing-kasing ug huna-huna aron mapaubsanon nga mamati sa Dios diha sa kahilom sa pag-ampo. Naka-sign na ba mo nga mugahin og usa ka oras sa ato ang prayer room aron mamati sa Dios diha sa kahilom sa atubangan sa santos nga Eucharistia. Pagduol na to sa Dios akong usbon ha, pagsugod dini, mao gyud ang atong matinud-anong pagpaubos sa atong kaugalingon o pagpamati sa Dios diha sa kahilom sa ato ang pag-ampo. Busa bisan unsa man kabisi ang atong kinabuhi matag adlaw, ampo gayud matag adlaw. Ayaw himo ang rason ang imong gingbuhaton nga perting daghanang way kahumanan kada adlaw nga dili ka kaampo. Mahuman bang atong mga buhat kada adlaw? Way kahumanan, balik-balik. Pero ayaw himo ang rason nga dili ka kaampo. Sa kabisi nato sa usa ka semana, simbagyot matag Domingo. Kay ang pagsimba nato sa matag Domingo sa atong Ginoo, konkreto ni nga lakang gipakita nato sa Dios sa dayag nga niduol taniya aron siya atong himamaton ug atong dawaton sa atong kinabuhi aron sa mga mabugat ang karga sa atong kinabuhi. Dili nato ni pasanon nga kita-kita o mag-inusara lang ta, paapilon gayud nato ang Dios aron mahimo ning gaan. Mobitaw ningon siya, isangon ninyo ang akong yugo. Nga di na ta mag-inusara kundili naa ang Ginoo nga uban mutabang nato aron mahimong gaan. Nagduol sa Dios kanunay, dawaton ta siya sa atong kinabuhi, kalawaton ta siya. Aron sa ingon, makahimong malkalahutay ta, bisan unsay kabugat nga pagsulay nga atong mahiaguman sa atong kinabuhi. Dahil unsa may hagit nato niining tanan, kanato nga diduol sa Dios ug nahimong gaan ang ato ang gipas-an ug gipapahulay ta sa Dios, usay hagit nato. Ang hagit mao nga kita usab mutugot ta nga mahimong instrumento ang atong kaugalingon nga makapagaan sa bugat nga karga sa atong isig katao. Dili ba kay mahimo na atang makapasamot ka bugat sa gipas-an sa atong isig katao, kundili makapagaan usab kita sa mga mabugat nga karga nga gipas-an sa atong isig katao. Sa mapananglit mao nga ngadto sa atong mga kaigsuonan nga labing ubos, labing nahisalaag, labing kabos, mugahinta ug igo nga panahon sa pagpamati kanila kung sila miduol kanato. Mamati kay wala nila diha-diha baya kinahanglana ang atong mga mabulawanong tambag. Ang ilang gikinahanglan ang ato ang tinud-anay nga pagpamati. Kay sa ato kong tinud-anay nga pagpamati sa atong mga kaigsuonan nga labing ubos, labing kabos ug labing nahisalaag,
magaanan sila kay mabati nila nga dunay bili ang ilang kaugalingong pagkatao kay dunay namati kanila. Ikaduha, atong buhaton mao nga ngadto sa atong labing kaigsuunan nga nagkinahanglan tungod sa tumang kapait sa kahintang sa kinabuhi. Unta dili nato pugnan ang atong kaugalingon. Atong ituyod ang atong mga kamot aron pagtunol kanila bisan gamay lang nga tabang. Kay diha sa atong mga pagtabang kanila, pagalagad kanila, mabati nila unsa ka maayo, ka maluluyon o ka mahigugmaon sa ato ang Ginoo. Tungod og gumikan lang sa atong gamay nga tabang. Katapusan ikatulo, mao ngadto sa labing nahisalaag og labing ubos nga kaigsuunan ta. Unta ang atong mga pulong, nga pulong makadasig, mga pulong nga may makahatag og paglaom kanila bisan sa ilang kahimtang. Dili ba pulong mahukmanon ngadto kanila nga makapasamot kabugat sa gipas-an, kundili pulong nga makapabarug nila, makapadasig nila, pulong nga makahatag og paglaom. Aron kita nga gigaanan sa atong gipas-an sa atong pagduol sa Ginoo, mahimo usang mapapagaan ang gipas-an sa uban tungod nato. Nang kumusta man mo karon? Kumusta? Okay ra? Sa likod sa maong okay ra nga mga pulong uban sa inyong pahiyom. Basin baya dunay nagpahipi nga kabugat nga gipas-an, nga nakahatod kabalaka ug kahadlok. Pero padayon kay naa ang Dios ug nindot kaayo ang mga pulong sa Dios. Diha sa atong ebanghelyo karon, umari kamo kanako, kamong gikapuyan sa inyong gipas-an ug nabug-atan, kay papahulayon ko kamo. Palihog manindog. Nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kay Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulog ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik sa aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas o sa kinabuhing dayon. Amen. Pagampo sa katawhan, masaligon sa kaluoy sa Dios, mudangop kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, dala ang atong mga pag-ampo alang sa tanan nga nanginahanglan. Moingon kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, padayon sa ilang pagsaksi sa gugma ni Kristo alang sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nalimbasog sa ilang pagtuo o gilutos tungod sa ilang pagtuo, malig-on pinaagi sa grasya sa Dios ug makapaangkon og bag-ong paglaom. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga sila nga nakasinatig panawdaog og pagpanghadlok, makaangkon og kalig-on sa una-una og kalinaw sa kasing-kasing. Mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo.
nga ang mga sinalikway, mga masakiton, ilabi na ang may ikamatay nga balatian, makaila og makasinati sa paghupay ug sa pag-alima sa Ginoo, magampo kita. Ginoo, tungka ang among mga pangamuyo. Ngayon mo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdiyong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, tungka ang among pangamuyo. Nga ang tanang nangamatay makadayon na didto sa langit nung gingharian, diin wala na ikalisdanan o pagpanglutos, hinoon mahingpit diha kanila ang grasya sa Dios. Magampo kita. Ginoo, tungka ang among pangamuyo. Mapuanguron Dios, nagahangiyo kami nga imong ipadayon ang imong pagbantay sa kinabuhi sa imong katawhan. Dungga ang among mga pag-ampo ug itugot nga mas mahaduol kami nganha kanimo matag adlaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyo nga sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, kining gasa nga gihala dalan sa imaya sa imong ngalan, maglimpyo unta kanamo ug magdugang pagdala kanamo nganha sa kinabuhing dayon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo, nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpanluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong gigpagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-ingon. Santos gid ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo,
nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Namatay si Kristo, nabanat si Kristo, siya mo palignahanhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang imong anak, si Emilio Bataclan, Obispo, nga imong gitawagan ha kanimo gikan niining kinabuhi sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhawon ta siya uban kaniya. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya upan kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Padayon ang imo ngalan. Muamot ka na mo ang imo tingharian. Matuman ang imong pagbuot. Dinhi sa yuta. Maingon sa langit. Kalanon sa matag adlaw. Ihatag ka na mo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala. Kanan mo o dili mo kami itugyan sa mga panulay. Inunuan mo asa kami sa kadautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay.
Mga igsoon, kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita gidapit alang sa bangkiti sa Ginoo. Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, dili unta kami mohunong sa pagdaig kanimo tungod sa kabuhong sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo dinhi ning Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog ko sa mga nag-birthday karong buwana o sa mga bata. Unya, aristubangan alang sa bendisyon sa nagsaulog sa kasumaran sa adlaw na tawhan karong buwana o sa mga bata. Palihog ko ari sa tubangan. Sibi mga bata, ari na sa tubangan, alang sa blessing. Apil mo, bahala wala mag-birthday. Mamalihog ko uban sa ato ang mga kaubanang mga pari sa pagbendisyon sa atong mga kaigsuunan nga nag-birthday o sa mga kabataan. Langitong Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagaday kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kay Jesus nga among manunubos. Bendisyon kining mga katawhan nga miduol kanimo karon nga nagsaulog sa kasumaran silang adlaw na tawhan karong buwana. Hatagi sila og dugang pa nga matuhuon, mahigugmaon, madagayaon nga kinabuhi. Bendisyon usab kining mga bata nga miduol kanimo karon, tanawa sila nga mahigugmaon ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo sila diha sa kaalam ug sa panuigon, sa kusog ug sa diha sa imong presensya ug katubangan sa tanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi sa imong hinigugmang anak, si Kristo among Ginoo. Manindogan tanan, ang Ginoo mana kaninyo,
Manalangin kaninyo ang Diyos, makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nahalad ang Santos nga Misa, dada ninyo ang gugma o kalinaw ni Kristo. Mayong buntag sa tanan. Salamat.